Patay ang rider nga gilas mga pulis nga si John Dave Culata, 20 anyos, residente sa Patulangon, Malasila makilala, human makapunggit sa laing motorsiklo ganin ng 1:20 sa kadlawon sa Binuligan, Kidapawan City. Subay sa report, nagsubay sa highway sa Kidapawan ang duha ka mga rider. Dihang aksidenteng napunggitan sa rider nga si Culata ang motor nga gimaniho ni RG Laguting ug nangatumba. Angkas ni Laguting ang usa ka Cherlyn Laguting. Dihang nahitabo ang insidente ug parehong gipangdala sa ospital. Samtang sa Kabakan, Cotabato, gipangdala sa ospital ang mag-asawang George ug Tonina Abduraman. Human gipang pusil sa armadong nakamotorsiklo bandang 2:00 kagahapon sa hapon, Marso 21. Sa report sa mga pulis, sakay ang mga biktima sa multicab, diyang gipang pusil kini. Dali sab dayong nakasibat ang mga responsable. Ginatino pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.